Unya miingon si Jesus, Sultihan ko kamo. Ang tao nga dili moagi sa pultahan, inigsulod niya sa turil, apan mukatkat hinuon sa laing bahin niini, kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero, musulod agi sa pultahan. Ug ang pultahan ablihan sa tig-abli aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan, ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila, ug ang mga karnero musunod kaniya. Kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa miingon si Jesus pag-usab, Sultihan ko kamo. Ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan. Busa, wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan. Ang musulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya ug makakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan mudagan inigkakita niya sa lobo nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya tinuod nga magbalantay ug dili usab siya tag-iya sa mga karnero. Busa, tukbon sa lubo ang mga karnero ug patibulaagon. Ang sinuhulan mudagan ug dili magtagad sa mga karnero tungod kay sinuhulan man lang siya. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Nakaila ako sa akong mga karnero ug ang akong mga karnero nakaila kanako sama nga ang amahan. Nakaila kanako ug ako nakaila sa amahan. Ug ako andam sa pagpakamatay alang sa akong mga karnero. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dadun ko sab sila nganhi ug mamati sila sa kong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan na higugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Ang akong kinabuhi ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan. tungod ni ining mga pulonga, nagkasumpaki na usab ang mga tao. Daghan kanila miingon, Giyawaan siya, nabuang siya, nganong mamati man kamo kaniya. apan ang uban miingon, Ang tao nga giyawaan dili makasultig sama niini. Saan man sa kayawa pag-ayo sa mga buta, aron sila makakita.